nga mapatago lang sa ngan nga Dario. Tinigawatan og duwa sa radyo ni Ray Aliano. Kalisunan ang atong sender si Dario. Kini ako problema bahay na sa kong asawa nga unsa ni siya kaagugo dancer kani adto. Ako magud siya gihawas gikan sa listod niyang kaimtang ba. O unya ako siya gipangasawa. So karon na problema na ko ani niya. Pag kun ngano ni no, inanion ako pagsugod ang mga pangitabo ah. Gidamgo ko ikaw inday sa kanunay. Ang imong larawan naganda sa kanunay. Gihagkan mo kuno ako sa kanunay. Puno sa pagmahal, may paray ka kanunay. Sa akong pagmatagi pangita ka kanunay. Kay gusto ko ikaw gagsun sa kanunay. Apan nagpalayo ikaw sa kanunay. Gisakit mo ako, gitamay sa kanunay. Kay kabusmanin taong gikatawan mo lang kanunay. Balos nining pagbati nga puti sa kanunay. Usay buhaton ko nga tuhuan mo kanunay. Buksan ko ba kindughan aron makita kanunay. Ay. Unsa na? Oy, Trixie, ga. Oy, ga. Oy. Ga, what's the matter, ha? Samtang nagkanta-kanta ko, wapagali ko kaman, ikaw sa nila, nagsayaw kasi kung kanta noon, sa mga kawin. Ambot baga, uy, basta makadungog kong tukar ba, mugiling-giling ko dahil ang akong samput, uy. Unsay nga? Mugiling-giling ko dayon pa, mugiling dahil akong lawas. Ambot ba, uy, nga nun ni, tungod tingali ni sa akong pagkadansor sa agugo ka ni Adto, mo nang kumakadungog kong tukar lo, mudayon, jud kay kong sayaw, mura kong guwati nga naputol. Ano, sa pagsuori ang kawin? Lagi ka. Bebe, kuno atong testingan, be. Testingan na to. Ha? Akong testingan, kung tinuod ba? Naunsabi na siya, wat taong kumamakak ni Muga, uy. Sige. Kanahan, testingan ako, ha? Pamilawan! Ikaw lang ang katawan! Pamila! Ayaw na, Ay. salamat, iundang. Ay, ginoo ko ni mo, ga. Dagi na tabitaw ka nga ayaw lagi kanta Sa ka. ato, pa ka nang makita ka, makita kang nasayo-sayaw, maudi ay na, ha? Odo. Pastilan. Usay ganan sa kita, ga. Ambot ga, uy, ako kasabot ko sa ni, sakit ba di o kanang kuan lang yun, natural lang yun inako. Ipat-check up tikang Dr. Pikigilim, o di ba, Dr. Pinya, oy, noon sa taon ka, oy. Uy, di lang ko ga, uy, mauwaw ko. O ano nga, maka? Basta unya na lang, kanang mo grabe na gyud ba? Di ba na grabe, nga grabe naman kita. Ambot, ani ga, uy, basta kay makadungog kong tukar, mura ko mahinumdum nga na ako sa stage ba, dito sa bar ba. Ibabaya pa nga, usa ko ka-dancer ka ni ato sa agugo. Gaga pa sila, no? Pero sige lang, pangitaan rin pag-agi kung saon na to, ha? Sa basta, sa pagkakaroon, padiwaan lang yung taon ka, nga mapugnan na di mo. Oo, ga, paninguhaon ako ga. Dugay lagi kong kabantay ng akong asawa, nga makitaan ako siya taon akong asawang musayaw lang kalit. Abin akong nag-exercise lang siya, kay dancer lagi sahon siya kadi adto taon. Aw sa kagugo dancer, mao nga ako lang siya giobserbahan gyud. Pero napatabang ko sa kong amigo nga usasan ka dancer. Pre, kailam gyud ko nimo kani adto kay batan-on patawa barkada makita. Karon nagminyo naman tag usag-usa no nya kumpare gyud ta. Kay ako may gakugo sa nimong asawa taon. Taho di asawa naman ay imong anak ba? Klaro. Pre, sorry, pre. Akuan ba, pre? Ganang, kipiyat lang to akong sulti mo. Kini bang problema, gyud ko, pre? So may problema na mo, pre? Kuan lagi, pre. Kanang usawa ba? Mukalit lang siya sayaw taon. Sayaw nga, pinaigat-igat, para bagyot. Mo ba? Mao nga, nagutaon na ako ni mo, pre ba? Dancer mo yung kakaniad to. Naka-experience ang pagkaan ni pre. Nang sayaw kagigat-igat. Ay, normal na, pre. Normal na. Anak, masad ko. So, una, makadungor ka kung tukar, pre. Labi na katong kang Michael Jackson. Idol mo to ko, pre. Sus, mukalit ko kiri ko, eh. Kanang sayaw ba nga, pero Michael Jackson? Mao ba? Oh, pre. Di ka mahilak. Ha? May lako. Katong tukar ni Michael Jackson nga Billie Jean. Ha? Samot. Bisag gani karon. Makadungor ko. Mukalit og kitoy ako mga tel. So, ako ba? Normal na siya, pre. Normal na tingali na, pre. Oy, kay katulang akong tatay kaniadto, dancer masado. Oh. Ingon lang ka ng ako na Elvis Presley ka ni. Makadungog to siya tukar na Elvis Presley. Munagtik na yun na yung tuhod. Muda yun itong kurong. Kuya, wala kang abin ako patol. Mao ba, pre? Tinuol ka? Mas kabuanga mo ng ako. Makasayaw ko kalit. Ay, mau kuno na kitawag og instinct. Oh, mao ba, pre? Yate, sa noo. Lagi. Kaya mo sawa para liyastas ko, ah. Pre, yun saan mo tambal, pre, ha? Kanang, yun saan mo ba, nga, butang na to, tambalan, gitambalan, baka, kayo, ano po kita ni mo, ha? Mukalit kag sayaw. Ay, ang iyara ng kagulingo na magatambalan niya, pre. Oh, Magpasagda na niya. Oh, mugrabe ka. unsa, pre?
normal ra kuno taon matud pas kong kumpare nga usa ka go dancer pud ba. Pero kini akong asawa ko yawan ko kay laki mo niya pagka dancer. Go dancer mo siya nga murag bold. Basta mauna. Unya. Oh, Marie, kumusta? Hala, Marilidja. Ay, hala, uy, Blan, kay kagbuhok, ay. Kumusta naman ka? Hala, kanindot mo na naman kag-Amerikana, Hala, uy. Ako lang itumana ng gusto sa kumbana day. Uy, kahibaw ka na. Amerikano ba ng akong afam? Hala, uy, kaya ni mo, Mari, uy. Ay, nag-jackpot lang og Amerikano, Marie. Mao ba, Mari? Oo, Marie, uy. Main na lang ba? Nakabingkir tag-dollar, bisag tiguang na. Pero, okay pa man sabsiya, day. Mulabok pa man, uy. Kamo, gini mo, Mari, uy. Bisag tiguang na itong akong apa, Marie. Musukol gyapon, Marie, uy. Pero maulagi, mura po tag-tourist guide. Tourist guide? Anong mura mag-tourist guide, Mari? Mura tag-tourist guide, Marie. Kay dili man kaigo. Di na katumong, pataka na laghandos. Munang ako na lang taong gayran. Maunang nahimo lagi hinuon kong tourist guide. Hala, no, kaaligre ko. Lagi, ikaw, uy, kumusta naman ka? Ay, survive lagi hapon, Mari. Kaya pangasawa, manggay ko sa akong customer kani adto. Ay, haya-haya ah. Masayahay, dyo ka, Mari. Kay dollar ng imo ako. Peso raman. Oh, okay lang, Marie, uy. Aw, okay ra gid noon, Mari. Pero ang importante, anak Marie, nga mahal ka sa imong tana. Kaysa ato pa yung trabaho nga, agogo dancer ka ni ato, tagsara kay mga lalaki nga, seryoso na to, uy, di ba? Sad gid noon. Hala, inaunsa man ni. Uy, dayon diri, uy. Di am ta dali sa may puntahan. Dali kay mag snacks, dali, Mari. Hala, uy, kadag. Para ako ni tanan, Mari. Oo, oy, para imo yun ang tanan, Marie. Wow, salamat kaya ni Mari, ha. Hala, uy, abi na akong nalimot. Naging ka na ako, Mari. Limot ba, uy? Nga dako kay kog utang ka buputon nimo, Marie. Ikagoy nagtabang nako kani adto nga makasud kog agogo dancer, di ba? Hoy, nakapadako og taon ko sa akong anak at trabaho Unya, tabangan pa ko nimo kay usahay, way gata sa akong anak. May kani kay naong yang nina nga mao ikaw. Nawahawaan na, Mari, uy. Minsan lagi magtinabangay. Kita raman, di ba? Uy, hala, Ay. Marie, kanang mailagi gahapon ka masaya og pinaigat Marie, no? Ambot, Mari, uy, makadungo gani kog tukar, no? Labi na sa mga tukar kani adto nga pirmi na akong sayawon sa entablado. Magkasayaw gidayon ko, Mari. Uy, mao ba? Oh, Grabe. Bisag ringtone sa cellphone magsayaw di ka, Marie. lagi, Mari, uy, paita, ani. Uy, pagkasa na, Mari, Ay, kadit. Ako din sa aling tumagan ha. Minuwag si mother. Hello, ma. Oh, nagbata na si Clinton? Sige, ina nga, pahuwata lang kay may gilakaw pa ko kadiyot. Ha? Pakakain na lang like in English good. Magkasabot na lagi na. O, lagi, mauli na ko. Di na ko magdugay. Sige, ma, bye. Ay, si Mama to, di ba, Mari? Oo, Marie, problema lang na ako nila. Uy, nga, magkasinabot pa to silang doha. Oy, sige, Marie, di na lang ko magdugay, Marie. Ibiyaan ko lang itong akong Amerikano kay natug pa man, naluya gabi. Gipalabian sa tingaling mo. Ay, pabili. Para matagaan og tag-dollar. Nauna sabaya ka, maumang yun na. Oh, imo ni, oh. Uy, unsa man ni Mari? Hala, wow, dollar! Yes, Marie, $200 na ha. Oh, sige, di ko magdugay kay nagbata ng usa. Sige, Marie. Salamat kayo, ani Mari. Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los. Uy, daghan ko na kisigatan di mo ani. Nahinumdum kang Lidya? Lidya, katong Lidya tinamay bayaton. Na, katong kauba man akong agugo dancer sad, katong naay anak usa niya akong ginugos. Ay, sakto ninom doon ko katong sayaw sa stage nga mag-stocking lang. O nga yung stocking, daghan kayo og kanang ran. Mo gininumdum man sa gini mo ay. Oo, katong bagang dako kay paaga ha. Nga mura galibis kag tulyo. Oo ga, siya O sige, hatag anak. Kay nakabana mag-Amerikanong tiguwang unya bago lang naabot kay na makasyon mao nagiari ko diri gihatagan kog sinugatan ug gawas pagid anak gagitagaan pagid og $200. Mo ba kwartahan day siya? Oh siya, grabe gid siya. Kwartahan gid kay pensyonado naman ang iyang nabanang Amerikano. Porbida, surti din niya tao no. Unsa man yung gihatag nimo pag ha? Ay, nagkani ka, uy. Unya, pagdahin pagiglakaw niya no, ingon siya nga manawag na kuno siya nako. Nya, wa man ko'y cellphone. Iyang gihatag na kong iyang usa ka cellphone. Ingon siya, bag-o kuno niyang pinalit. Nya, nana siya, bag-o ko na pinalit. Imo na lang na, kay magpalit akong bag-o. Oo, hala.
Usod ba to? Misayo kami noon kaniya tubaga na oy kay nay na dawag. Tubaga kay di na ko mapugnan makasayaw di ko tubaga aron mataong ga. Tubaga. Bagaw. Hello ay, Mare. Ginoo ko ni bayada. Ah. Sa rington sa yakuan mo. Okay, Mare. Sa mga sakitas kong asawa no. Uy, kung sa binabalikyan ng tao? Ay, speaker! Speaker, kitingali na ay. Dong! Psst! Alisa! Dong! Bungol pa ang tidiruha, oh. Ma'am. Palit ka, ma'am? O saan ang baligyan ni Maday? Bluetooth speaker ni ma'am. Ako sugi ni ma'am. Dili kay ni sa dako. Madadara gud. Ganahan ka. Ako lang ni hatag ni mo 1.5, ma'am. Ay, 2,000 gud unta ni. Nya, sana mo lang nabili na ni. Mao ba niya kusog ni? Kusog ka ni ma'am. Pili ka ni og ari ka mag-video kay ni. Ma'am, kusog ni. Ikunik ra ni mo sa imong cellphone, ma'am. Cellphone mo ba niya? Pwede na ka mag-video kay ni. Ato tistingan ha. Makadungong ka ma'am. Unsog yun kusog ni speaker ha. Oh. Dili pa kayo na kusog kayo, ma'am. Nagahanap pa rin. Pinakus ka na ma'am. Hinay pa na. Huwag ato pakuskan. Wala. Okay na yung masilingan na ni. Ma'am, maayo ako din mong sayaw, ma'am. Nindot lagi na, Dong, no? Dancer ko ni Ato, Dong. Dancer ko. Ma'am, magbubo ka, ma'am. Wow, pala bisag-bisig. Wala lang, ma'am. Nagubol mo ba? Wala lang. Ako saan mo, ma'am. Ako saan mo, ma'am. Ba't kaya? Sobrang na sa mo. Isang system taon. Rupida na palit ng restriksi. Wala, delikado na ni. Madali ko. Pagti mo lang taon ka, ma'am. Ulit ka ni, ma'am. Ma'am. Tagpila man itong, ha? Tagpila ni. Dutmil. Tagpila. Nagbaan ni mo, ma'am. Dutmil na lang, ma'am. Punta lagi na Dotmel. Dutmil, ma'am. Pwede ni utangon, Dong. Ako ni utangon. Musplit ko. Bibit ka, ma'am. Wala, nabingat na na, ma'am. Nabingat na na, ma'am. Utangon ka rin. Sige ka, ginagawa. Ganun sa Sa'yo taga. Saan tayo ka na? Ay, saan ito pinunga ni? Ano nagkubo ba kanina sa'yo, ginoo ko? Huwag ikaw! At na, milurat yung mata ni mo! Pagkala! Palit taga. Palitan na ga. Pang Nasir. Palit taga. Sa? Hinahakoy ikaw! Sigang mata ng panuhaka ka! Lakaw na! Sipat na! Sipat na si Tutok! Power ya! Di mo palit, sir? Daily! Sige. Oo! Ginoo ko gagagay sulong nagbalik mo din na ka! Ayaw tao pagkupong pantiga! Pagka! Mao niya akong problema sa kong asawa kay di siya kapugong. Sakit ka niya. Una-ana lagi siya nga kaniadto ba dito sa syudad mi nagkita. Musayaw-sayaw gini siya mga bar. Unya makadungog siya tukar ni Carlos Whisper. Musayaw gyud siya. Alabi kuyawan ako og adto sayaw tilwas karsada. Bida, mudayo na maghubo sa sinina taon. Saon na nako palihog. Tabagi ko ninyo bi. Unsa man kung kamoy pasultihon bam, diryo. Tipres! Okay, ang sender na ito kagadlawa. Si Dario ati pres. Dario. Oh, si Dario taon ati pres ko ani siya Na. kanang mura bag kanang ambot lahi po niya ang problema ati pres kay naka-asawa siya dancer No? sa club unya karon ang iyang asawa ati Katong pres, agogo nangutana- dancer. Oh, agogo Agogo, dancer oh. nangutana siya siyang uguling sakit pa kuno ni nga og makadungog og tukar ati pres musaya man muhiyod-hiyod og mayo nya maghubo pa sinina. Uy. Nya ngayang ko yawan ati pres kun makadungog og tukar sa gawas at karsada. Sorry, mo kuante to maghubo gadto nya masayaw. Mao ni ko yaw. Mao ni dong Dario marag Sa man siya na immune. Sa ba? murag ambot lang, murag na immune. Wala kay baon sa sakitan ni Dong Dirio, ipatanaw niyo na Dr. Dong Dirio.
Dr. Pick Inglim ay di ba Dr. Pinyay patanaw na dito. Entertain ka si Dr. Pick Inglim. Murdi kay internet man ni. Specialista man ni Dr. Pick Inglim man internet man niya. Bigyan daling doktor nga, ayun na mo diri day, ato lang ka nga to sa albularyo. Tigaligi padautan Ang ka. kakuya o kadang naitukar sa opisina ng Dr. Pick Inglim. Oh, may sayaw. Uso ayaw niya mag-bold. Ha, tabtag. Dong, Dario, ipakita lang ni siya unsay problema. Albularyo! Albularyo, oh. Right. Kanang sunod, ipadaan mo, albularyo, kay ganahan kayo sa bambina mo na ang albularyo. Oh, sa tanan. Kuan, kining unsay problema ninyo. Ano yung mga paambit Ay, may yan? pambit, bambi. Oh, alang ni atong lalaki, atong paambitan katong lalaki bitong naninda nga murag na sa kirumbuang tungod nga nagtan-aw murag nagtuig laway nagtan-aw ni Mrs. nga ni split nga nag underwear lang. Nabalik-balikan ra ba kuno niya? Oh, na ako ipambit ni mo do nga tong ikaw naninda bisag dili ka mo ulit ang sender, no? Ari ka diri sa Sirach 23. Yeah, saan ba? Versikulo 16. Adunay daghang paagi sa pagpakasala nga makapakanaog sa kaapungot sa Ginoo. Apan ang kailibgon sa pagpatighilawas mao usa ka mainit ug nagdilaab nga kalayo nga dili mapalong sa imong gusto. Ari din sa paambit para sa babae, ari din sa New Testament, Roma 8, versikulo 6. Ang pag-unahuna kanunay sa mga butang at tawhanon, mosampot sa kamatayon. Apan ang pag-unahuna kanunay sa mga butang espirituhanon, mosampot sa kinabuhi o kalinaw. Ako ning gibasa tungod kay ang gibuhat ni Inday, wa man siya magdani sa naninda nga laki. Ug ang iyatang pagkuha sa iyang sayal, murag nagkita ng iyang pamante, wala magyapon siya nagpaibog nga isip mga lawas nun nga kalipay kundi mugkitiw lang yung TL kung makadungog og tukar. Dili oy kay ina nga klase sa tao inana. Murag doon na nanay something sa iyang Sa utok. utok. Unta kay Mahubo man sa rin na. Oh, lain na. Mahalagay, oh, Lain okay, nagkan, templada. kay og Kaya sakit sa utok na gamay. kay og kanang og walay gusto kanang mahadlok or makuyaw mobalik siya gusto mo jud kaayo. Kana pong walay gusto kitawag ko na lang og napubya. Ubya. Oh, siya. Paano siya? Siya gusto sad kaayo. Dahil sa ni siya, kanang split tumanyak na niya, ha? Unsa nga lang? Split tumanyak. Dili pa nang dili pa nang malnerism. Bikang manyak. Aha? Bikang manyak. Bikang. Di er ka. Mao ka na. Dili, Mao na mura. Bisaya na, guys. Kay split tumanyak mo ni siya. Para nako, kining klase sa inani, murag doon na nalagi ni gamay. Nanay gamay. Nana. Gamay ba? Gamay. Wala Gamay pa. Sa imong tanaw. Wala pa, Pwede pa albularyo di patapos. Oh, albularyo lagi. Sa imo paminaw gulyat sa iyang panahon nga nag-agogo dancer pa siya. Wa ka na sila mo gamit og mga kalanong dili ngo nato. Sa una, katong mga bata-bata patati pres, mga nindot pa kay itong tanaw tato sa mutya. Nindot kay itong mutya sa una. Unsay mo asa na mo tiya dan? Mutya. Mutya saging tindok. Mao ni paborito ni Parinunoy Subilo tabar. Kanang pidok nga siya lan. Mutya sa tindok. Mutya saging tindok. Pidok ka siya. Pindok-pindok, ma'am. Bottoms up, sa mutya sa tindok. Paulit yung mga nindot kayo. Manis, sa una, bayanihan. Ito, ninduta. Pero para nang kulan kaning kahimtang ro siyang asawa, pwede gyud ni pangutanan ni Dr. Obra. Oh, kana, may pa Dr. Obra. Bas tayo mo dilay ato di programa ay. Isog lagi ka manoy. Hindi ba da? Ampon lang, baboy. Albularyo lagi na. Iampon lang niya sa akuan lang. Ma'am. Albularyo lagi makatabang ani ba? Gulyat. Ay, unsa ato kaya gili? Ato di programa. Aygo, isog lagi ka manoy siya. Ato ng programa ato ng line. Pero ang ikaduha niyang linya Goliath, nakauyon ko. Ansa ba? Iampo nato. Sakto Goliath. Sakto kingon ni Brother Gilig. Iampo nato. Oo, okay. Ang kaning mga ang kaning mga kidaya ingon ani pananglitan di na magawa sa iya, di na mahawa siyang utok iyang pagkahilig nga makalitag kitiw yang. Oh, okay ra man unta mo sayo. Pero malagi gana daan, libe nag anas kulon, anas syudad. Iwalis din ang sayal. Lain gud paminaw. Uy, man nalang nang iya kay sayaw man. Makakita. Kay set ka na magyaw-yaw ba? Kuyaw ang na magyaw-yaw. Oh, napas mo. Understand? Napas mo. Ngayon na ba kayo sayo, Ate Pres? Kaya giut nga niya. Okay. Ngayon na. Ba? Lala. Oh, mauna na isakto tungo ni Gili. Magtapos sa linya, iampo. Iampo. Kaya may imposible sa pag-ampo. Pero ikaw ba, katubay sayo-sayaw ni mo, mauli lagi mga laki. Oh, giluon. Sa katong sayo-sayaw, kanito sa inyo ha, sa Rodriguez, maglilikas mo na kita. Ay, tanawin mo ulit. Ay, ano siya? Parihas ba ni Kugan? On the air man. Oh, there, manta. Salamat pa pala kating naman doon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. RMN. Ang